Tama. Klaro naman ang buwan. Igsoon. Sangyo ka sa pagtulunan o salamat ng naibawa. O ako lang gusto ipangutano sa inyo. Sumasa sa inyo grupo, ang tinuan na gitukod ni Kristo, kanusan nagsugod. Si Cristo, sugod si Cristo ng pag-waling ito 29 AD. 29 AD siya nagsugod. Mula pagka-30, 1 April. Ito niya, ito daw. Kasi ang isang grupo, ano yan yung diploma? Pag mo na kung sunod-sunugan daw. Anak sila, 46 ka pa rin daw mo yung itukod ng templo. Hindi mo lang kung sunod-sunugan daw. Ang pagiging pasabot, yung lawas ng mga grupo. Lawas ng mga isya, yung tukod, dito ang 35 day. Sa ito ba, ikas 29 ang tukulan, pinakatuloy ang mga. Kung katuloy nila, tukod ang isya. Tukod lang sa ayaw pagkabatraw. Kaya ang lawas ng mga tukod sa mga tukod. Okay, salamat kayo. Anong istutan ni mo nga AD? Nagsugod? O ba nang tulungan nga itong mayaman? Oo, ngayon. Okay, inayon kayo. Kung ba, namay Israeli connection, matuloy siya. Hindi nila muso-muso ng nada niya. Pag-translate na, mag-translate na, gamamit nada. Hindi siya kung iyo, dito na ito ng Muslim, pagsulatan nila. Hindi siya kung iyo siya. Pag-ligits pa naman, pag-uban sa Jero, hindi siya ron umida na siya. Sa Spanish na, Spanish days, pag-uban na ito, Iglesia Santa Di. Salamat Kaya kayo. pag mo dito sa mga English, buhay na sa susugad. Ako po sa mga susugad na. Hindi na siya yung na. Okay, nakuha na ko. Salamat. Siya, kung ka na siya, na yung ang susugad, na siya yung sa immigrants na ito. Pag masinuro, kung European connection, na siya sa immigrants. Wala, dito na din. Ang European connection, sa pagod sa Amerika, ako siya European. Okay, Connection na siya. salamat kayo, no? Salamat Higit sa kayo. panahon na hindi man ang kanturan, mabuhay ang mga membro, mamatay ang pula sila. Kaya sila ilang Kasya na po yung istorya. Okay, salamat kayo sa inyong pag, no? Kailang, una ba kayo ipakita nga referensya or hindi pagpamatuod nga o ginang grupuha kanang imong ipasakupan o na ang sugod ni Antong 3180 matod pa nimo. So, napa kayo referensya ipamatuod nga kanang imong grupo o na ano na, naman, iya. Iya, sana niya sa diferensya na biblical, tawag na siya o tama. Sana niya siya sa matawag na siya. Hindi ba mabasa o isa balita sa Biblia? Ano din yung kuwan yung iglesia sa Pilipos, Corinto, Thessalonica, European connection na sila. Bilang sabi, pag ako mayroon dito sa kuwan, usog niya nga, dahil ang panunungan. Pero, more na siya. Biblical pa na siya. Sige, salamat. Sige, wala mong utana. Ala, dito ni cerita ni ada si brother Diretas may ni siya kay tutuan kita ni Kinsakto Agum ya. Tara brother Ayun na yung ulo. Okay, bayong hapon no, mga igsoon. Di lang ko mo gamit og microphone ha. Kay sa akong nabantayan god kay dala magugug video kay akong i-document pa nga akong pag-saysay dire parang dili lang kamo may mga tunog kundi gasto sa pagkuhan nga sa internet. Di ba? Ako naobserbahan nga ang atong sound system medyo kung ipaduol gani carbon di ka klaro ba. So, mo ipalayo na to. Kaya karon medyo tricky na yun. Hinay, no? So kung dito ra akong magtingog, tapi nag-atubang dito, dili maklaro. So luoy kayo akong recording. Mao na nga ako na lang kusgon, dili lang sa tamo gamit og kanang microphone, no? Maybe sa sunod
tabangan siguro nato ni amut-amutan ba unsa diha nga mo improve magwapo atong sound system, no? Gamay raman siguro gastuhan no? Dire mo kulang ana. Oo. So mga igsoon, dirita sa atong tema, no? Roma Kapitulo 10, 14? Okay. Ato na lang siya sa Oo. Mga igsoon, maayo gyud nga magpadayon ni ang atong sharing diri, no? Sa plaza, matag sa bato kay o magyud na ang atong tinguha isip mga Kristiyanos nga mag-inambitay ta sa mga pulong sa Dios, di ba? Na sa Mateo 4, versikulo 4 nga ang tao dili buhion sa pan lamang, di ba? Dili buhion na sa mga tao pinagi sa mga pulong sa Dios. So duha ka klase ang pagkaon sa lawas mo nang trabaho ta o pagkaon sa kalag wala na mga pagtulunan, di ba? So, mao na nga tukion na to ang mga pagtulunan sa Dios kay usahay kining pagtulunan sa Dios medyo matuis-tuis wa. Diba? Matuis-tuis. So ato sang basahon ang atong tema karon. Roma Kapitulo 14 versikulo 10. Versikulo 10 hangtod sa 12. Matod pa ni Pablo, gusto lang yun ako kay makadungog ng nasa layo kung kuhan. Pero kung di magay maklaro, paduol lang, no? Okay. Matod pa ni San Pablo, nan nganong magahukom ka man sa imong igsuon. O ikaw nganong magatamay ka man sa imong igsuon. Kay kitang tanan o atubang raunya sa hukmanan sa Dios. Kay nahisulat kini nga nagaingon. Maingon nga ako buhi, nagaingon ang Ginoo, ang kanang tuhod magaluhod sa atubangan ko. Apoy man din isagit no, tamanan. Pero nakahinumdum ko ba nga panahon sa mga apostoles, wa pa man sila microphone po no, wala sila sound system. So, murag sa gitanay po na ko ito ila. Labi na kung daghan no. Pero ang problema lang kung maanad na po tag sound system, maanad na tag microphone, radio, murag maglisod tag sagit-sagit. Paras na ako no, naanad ko sa radio na yun. Sa malaya na niya, hinayon ra. Pero kining inani nga situation, kinahanglan isagit yun. Wala siguro, inikuman ako istorya, mapagaw siguro ko. Diba? Pero sige lang, no? Sa inyo ni Ana, matod pa ni San Pablo, ang matag usa ka nato magahatag unyag husay ngadto sa Dios mahitungod sa iyang kaugalingon. Okay, now mga igsoon, nag-isgot diri o kini bang paghukom, no? O kining magtamay. Okay, pasabot diri ni San Pablo nga dili maayo nang magtamay ta. No, sa atong igsuon. Labi na kay ang Dios ugma, kinahanglan nato pug ipakita ang ugma. No? Ipakita nato ang gugma. Unsa may gugma? Kanang maayo ang atong buot sa matag usa. Di ba? So dili ta mag-away, no? Pero dili kalikayan usahay maglantugi ta, no? Sa mga pagtulunan nga atong na dawat, no? Ako lang hangyo nang nadya no nga mapinaw lang kay para maklaro gyud o walay magkuan para klaro gyud kayo ang atong recording pod dayon para ang uban po dili mabalda ka okay ang magsaba-saba mabalda man ang uban ng minaw. Di ba? Okay. Isip po pag lahod sa mga naminaw o nag-istorya, ato pumutang bansayon din nga kung na yung mag-istorya, maminaw kita, no? Okay. Ilog kita kay kung kita po yung mag-istorya, magsaba ang buwan, murag, lain po para nato, di ba? Okay. Ako po desay, maigo po na no? Okay, mag-istorya man po ko. Pero mas maayo ganun ta nga kung mag-istorya, kung yung mag-istorya din, maminaw yun ang tanan. No? Para na ay, para tahod ba? Mga igsuon, kinigong magsangyaw ta sa pagtulunan ni Kristo, kung mangita ta sa tinuod, saan mo na ito pagsiguro nga kanang usa ka tinuhuan, nagsangyaw gina siya sa tinuod, nga kining basig yun sa naisulat sa Biblia, nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Mga igsuon, siguro, kung igna ko ninyo, kung dili ni tinuod o tinuod ba ni, nga usa sa ilhanan, sa matuod kung ang mga ilhanan tanan sa matuod nga gitukod ni Kristo nga iglesia naa diha. Kung itutugon na ng utahan nato kanusaan nagsugod ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Ang ipangutanan si Brad Sunugan
Kay usama na sa ilhanan gud. Kung tinuod ba, nag-ingon siya nga 31 kuno AD. Usama sa Simbahang Katoliko 33, di ba? So, murag dili kay na importante para nako. Ano man, o say magligas sa tuig, labi na ko ang historian dili magparehas o sugod o kuno sa magsugod, di ba? O ihap. Pero basta ang iglesia nga gitugot ni Kristo nagsugod o sa Tagalog pa nagsimula yan itong unang siglo. Unang siglo, buti pasabot, na diha gikan sa year o AD 1 up to 100. Diba? Ang unang siglo, unsa may cover ana, unsa may nalangkob ana unang siglo. 1 AD o 1 year of the Lord, 1 AD to 100 AD mo na yung unang siglo. Nya kanang 31 AD katong giingon ni Brad Sunugan o kining amo mong sa Katoliko nga side, 33 AD nagsugod ang simbahan nga gitugot ni Kristo. Naagyo na sa unang siglo kay 33 naaman sulod sa 100 years, di ba? So, ang iglesia nga gitugot ni Kristo nagsugod yan tug yung unang siglo. Sa momentong nungutanan ko ni Brad Sunugan, ang iyabang pundok nagsugod yun. Yan tong pagsugod ni Kristo niya itong unang siglo. Sumingon siya, mao yun. Kung usap ka magtutudlo, moingon nga mauna, kinahanglan doon na yun kay ikapakita nga referensya pagkamatuod nga mao yun eh. Now, kung ako po, pagkutanon ko ninyo ron, mahimong dili ko na ko ikapresentar o referensya kay huwag mo ko magdala referensya. Kaya ako gidala, katuramang akong kuhan gamit sa recording, huwag pa ko magdala og referensya. Pero kung nag-research mo, naminaw mo og mga debate, nagtanaw mo og mga television, o nagpasa mo og mga library, siguro ang Simbahang Katoliko, kini akong gipasakupan, doon na makita na itong pagpamatuod. Usa niya na kanang list of popes, listahan sa mga Santo Papa, nga naagi na record sa encyclopedias, mga almanak, nga ang Katoliko makahatag yung referensya nga gikan niya itong unang siglo nga kini siya nagpadayon hangtod karon. Kaya kanang ubang mga pundok ron, awahin naman na sila nagsugod. Sabi na, example, ang Protestantismo, nagsugod niya itong ika-16 ka siglo. Mga 15, 17, kato si Martin Luther. Yan ang ubang mga Protestante po, nagsunod-sunod po. Nangatukod, di na uban, 19, o 20th century na nangatukod. So, awahin na. So, kung tanaw na to sa history, o tag library, ang Katoliko na gayon makahatag o ebidensya nga siya naglungtad gikan niya itong pagsugod yun ni Kristo. So, kung ang usa ka pundok dili gali makahatag og ebidensya, referensya sa pagpamatuod, murag dili siguro maayo tuwa na doon na, no? Kay sa korte, pangitaan man gyud kag pamatuod, di ba? Moingon ka nga kana si Trapulano nangawat, nanglan doon na ka ebidensya nga nangawat gyud na siya. So kana pong pamatuod nga kining among pundok nagsugod niya itong unang siglo sa panahon ni Kristo, kinahanglan doon na gyud pamatuod. Di ba? So kung pananglit karon dunay mangutanan ako na ako ko'y referensya karon nga dala, ako mong unhandaan ay lang sa ko ninyo pangitaig referensya kay wa ko magdala. pero mahitungod sa mga pagtulunan nga di na kinahanglan referensya po, naraman po yung Biblia, andam na po kumalaga ninyo. Kung napay panahon. Mga igsoon, atong hisgutan ang usa sa pagtulunan ni ining simbahan nga atong gipasakupan nga hangtod karon wala masabti hangtod karon. O gali nga iupit kining pinuhana ora o usahay kining among simbahang Katoliko hinganlan pagalig iglesia ni Satanas kuno iglesia siyawa kay kining among Katoliko kuno nga simbahan nagtudlo og mga pagtulunan siyawa sama kuno anang dili pagpinyo sa mga pare. Okay, kay nag-isgot niya sa unang Timoteo ba na? Unang Timoteo 4 nga dunay mga pagtulunan ng yawa nga usa niini kanang dili pagminyo. Kunya pasanginlan nila nga kanang dili pagminyo sa mga pari mao kuno na ang pagtulunan sa yawa. Mga igsuon kung magtuon gyud og ayo og history, duha ka klase ng pagdili sa pagminyo. Una, tinuod ng giingon ni San Pablo, pagtulunan sa yawa nga pagdili pagminyo. Nga tanan yo dili kay mga pari lang o mga laki lang.
tanan gididaan gyud sa pagminyo, babae, lalaki. Ang gitumbok ni San Pablo ana sa iyang panahon katong mga Gnostics. Oh, kay nagtudlo gyud sila nga sayop ng kaminyoon mao nang gadili sila sa pagminyo. Pero naay pagdili sa pagminyo nga pagtulunan gyud ni Kristo may tungod sa disiplina. Nabasa mo na ninyo? Sa Mateo 19:12 katong ningon si Kristo nga dunagi uban nga dili mahimo nga makikminyo, dili sila makikminyo tungod sa gingharian sa langit. Kanang rason nga tungod sa gingharian sa langit para madili mabahin iyang hunahuna pagtulunan na ni Kristo. Ug mao na ang buti pasabot ana ngano ang mga pari dili na mo paminyoon kay para maka-focus ra pag-ayo diya sulod sa pangalagad sa Dios. So dili na siya pagtulunan sa yawa, pagtulunan na ni Kristo. Nya ningon po si San Pablo diya sa 1 Corinto kapitulo 7 30 ngadto 38, 39 nga ang pagminyo maayo man. Pero kung moalagad ka sa Ginoo, mas maayo gud nga dili ka magminyo. Di ba? Nabasa ninyo na? No? Oh, nya kung gusto mo pagitaon na to na malangan man kung upon pa na nato, nag-ingon gid siya. Mao na nga sa canon law sa simbahan nga Katoliko, gi-required na siya. Sabi na sa Eastern nga mga Katoliko, i-required para nga magpari, makapokus yung kayo sunod sa simbahan. Oh. Pero, dili, wala magpugos ang simbahan kay kung pwede ka, kung ganahan ka magminyo, pwede mag-alagad sa Ginoo, dili ka pari, di ba? Sama na to, minyo mo ko. Lagad gihapon ko, di ba? Sangyo gihapon ko sa pulong sa Ginoo, pero minyo ko. Oh. Pero katong pagtulunan sa yawa, kadili sa pagminyo tungod kay dautan ang kaminyoon. Unay pagtulunan sa yawa. Ya ang Katoliko wala magtudlo nga dautan ang kaminyoon. Ang prueba na nga sa pagtulunan Katoliko kanang kaminyoon sakramento. Ya dili gyud pagtulunan sa Katoliko nga dautan ang kaminyoon kay ato gali kasal ako pari man. So ang Katoliko wala magtudlo pagtulunan sa yawa. Then mahitungod po na ng dili pagkaon og karne, mga Biyernes Santo, pasangin nila lang gihapon na, pagtulunan ko na si Yawa. No, dili na ang mga igsoon. Kay, naay dili pagkaon nga nagpasabot og pagpuasa. Naaman na spitulian ng pagpuasa. So kung dili ka muka og karne, ang hinungdan pagpuasa, dili na dautan. Pero kung dili ka muka og karne, kay para nimo sala na, dili na mao, dili na pagtulunan ng Kristiyano kay sa pagtulunan ni Kristo diri sa Bagong Covenant o New Testament, wala gid siya magdili og mga pagkaon. Di ba? Kay ang tinuod ko nung makasalan, makapahugaw sa tao, dili nang isang-sang, kundi kanang gikan sa iyang sulod. Dili nang kanon, dili kanang gikan sa sulod niya, kanang mga dili maayong kinaiya sama ng kanang dili ka mantigo mo kasaylo, dili ka mantigo mo maluoy, o kanawa, kanang mga buhat na dili maayo sa tao, mao nay tinuod nga makasalan. Kay kana kunong mukaon ka, kalibang raman na nimo. So, sa mo na, dili ka mo kaog, baboy, isda mo na himbis, unya, dahil ang gyapon kag batasan. So, no? So, wanang ko igong panahon kay, doon naman natong moderator, so, atong paninguhaon nga, makatubag na sa inyong pagkakot. Okay, salamat. Tanap po. Ngayong hapon. Ngayong hapon ko, Sa imong gibasa nga una ang iglesia sa Katoliko. Now, karon daghan man ta nga mga religious group. Unsa mang anyuhan na tukod ang imong pagkakatoliko? Ako? Ang akong pagkakatoliko, ako yun, pagsugod sa bautismo, napunyagan ko sa lipa, napunyagan ko sa bata pa man. So sa pagbunyag na ko, ito nagsugod ako pagka-Kristiyano nga Katoliko. Pero ang simbahan yun, nagtukod yan itong unang siglo, 33 AD. 33 AD. Now, karon kay 33 AD man ang pagtukod. So, naa may mabasa diya sa balaan nga kasulatan nga pagtukod sa iglesia 33 AD. Okay. Ang Naa may mabasa? Biblia wala mag-isgot og mga tuig. Pero dili nagpasabot nga walay tuig
o walay adlaw nga di nagsugod o natukod ang iglesia kung wala may mabasa. Di ba? Parehas pananglit nga ako, natao ko niya itong 1970 March 24. Kung ano akong birthday. Dili na mabasa sa Biblia. Pero tinuod na. Now karon sa akong pangutan na Gilbert, mo ni. So, sa imong gipasabot, wala gyud mabasa nga 33 di. Oh, pero Pagtukod. 33 yun sumala sa mga isan gali mga dili katoliko mo agree man ana unang siglo 30 or 33 AD depende sa istorya ko Gilbert. asa nagsugod. Oh. Ang akong gika kuan nimo nga natukod ang 33 AD ngadto man sa pagsugod niya pagsangyaw. Pagsugod na Oh, pagsangyaw pagsugod niya pagsangyaw dito man po natukod niya ang iglesia kay dito man po siya Now, kaingon ni karon kay dito man natukod. Asa man mabasa nga sa pagsangyaw niya dito po natukod ang 33 AD sa iglesia. okay sa ako nang gipasabot nimo igsuon nga ang numero sa pizza ana Oh. dili mabasa. Pero dili mo ipasabot kung walay numero o pizza nga ikahatag na po nimo, wala gyud adlaw di nagsugod ang iglesia. Na diskubrihon lang na to mo nang dili igo ang Biblia kung magtuon kag kuan kamatuoran. Ikaw pa man. History kinahanglan magtuon kag history. So, muna na yun. Muna na yun. Parang wala na Yesu Cristo. Sumala sa nakasulat si Iglesia ang dalan. Di ba? May mga doon sa mga hindi pinagiging niya. Parang ang pangunan na, kaya naman tayo mga doon Yesu Cristo, sa mga pagsunod na. Ang sa pagkamatay niya na may mga disipulo gibilin niya, nagsubok niya nga manudlo og mga sumusunod. Tabagahon na tong Biblia. So tanaw na to sa history kinsa ang sumusunod sa mga apostoles kay nakamatay mo itong mga apostoles kinsa ang mga sumusunod. Kay isaaran man niya ang iyang pundo ko iglesia nga magpadayon. Kay naging man siya bisan ng ganghan sa Hades dili makabuntog siyang iglesia sa tumaw magpadayon. So unsang iglesia ha na mitumaw karon sa kalibutan nga nagsugod yun niadtong unang siglo nga nagpadayon hangtod karon. Oh, ang sumala sa mga referensya diya sa Book of Knowledge, for example, Catholic Encyclopedia, sa Dolier Encyclopedia, Katoliko na gyud makahatag ebidensya nga siya gyud ang nakasunod sa gahom nga gihuptan sa mga apostoles. Punta na. Nagtuo pa mo ang Yesu Cristo ng bandaw sunod sa tulong adlaw. Sa ikatulok adlaw, may gingon din sa Biblia. Banhaw. Oh. So nakita, buhay ka siya. Okay, nabadhaw man siya, so buhi, ito na sa langit din niya. Sa langit na ba? Asa ito ba? Wala na po kasi siguro ang hanapin na, no? Langit naman ang iliskuhan. Oh, pero na ay mga mensahero niya diri sa yuta o nang dili ta mag-uol. Oh, katong sa San Juan 20:19 ngadto sa 23, katong gitagaan niya gahom ang mga disipulo niya sa pagpamasaylo og sala. O una usab ko hinungdan nga ang tinuod nga mga ministro ni Kristo mga saniyaw may gahom sa pagpamasaylo og sala niya. Una ron giupan sa mga pare. Para ito ano? So, kaya nag-iskot mga inuod yun nga magsisangyaw nga Nagyara siya ng Yesu Cristo. So, nakapamatuod ba sila? Nakatutlo ba sila? Asang langita natin? Asang langita ang atong Yesu Cristo ang iyang gaturan? Okay, ang mga apostol wala mag-specify nga nagtudlo og kada magklaro ba og asa ni dapit, no? Asa ning langit kay ang importante ko diri nga tutudlo niya nga sundo nato ang mga pagtulunan nga aron ta malangit. Pero wala siya magtudlo direct specification gid ba nga ato dito ato dito ana wala siya no. Dili na siya importante ang importante nga masunod nato ang mga pagtulunan niya nga saon pag-atos langit. Dili kung sayron yun natong asa dapit kay wa man niya tudlo. So, wala kasiguruhan. Siguro gyapon kay kung Huwag ka siguro, asan sa karon? Ay, sa buhay man. ang isaan niya diri ang mutuo niya, di ba? Ang mutuo sa iyang mga pagtulunan, ang maminaw sa iyang simbahan, sama ng naminaw niya, no? Mateo 18:17. Okay, tutuan kita eksakto. Una di ang tutukan mo,